Regano usa ka herbal medicine para sa daghang sakit kasagaran gamit sa para sa ubo ug panagmumula. Magkuha kag tulo ka dahon. Dayon hugasan. Hugasan ang tulo ka dahon sa kalabo. Human og hugas, ibutang nato sa ibabaw sa linungag ang tulo ka dahon. 5 ka minutos atong kuhaon. Isulod sa platito. Dayon pugan. Pugan og maayo para magawas ang iyang duga. Muna ni ang duga. Isulod nato sa baso. Aron ready na nga ipainom.